Infinity Pool. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something within you. Good afternoon. Naami karon sa Solia Resort. Solia Resort. Look. Wow. Say hi to my vlog. Oh, goodness. Mani ilahang labi. Noise na ay full dito. To the lobby. Hi. Hi. Ang full. Say hi to my vlog. Hi. Say hi to my vlog. Korean Jill. Ate Mercy. Jewel. Hi. Wala quick, no? Ate. Friends, padong mi sa among room. Ang among luggage na wahi. Hi. Hi guys. They are visiting pictures. So friends, nagpili sila sa mga rooms. Kaya ako sinigon si Amora. Hi, say hi. Amora, say hi. Say hi. Say hi to my vlog. Hi friends. Niabot na gid mi sa Solia Resort. Diri dapit sa Lapu-Lapu. Mo niya mo room. Birthday man ni Ate Mel niya nag check-in mi dire sa resort. Hi, Ying. Sana all. Sana all. Sana all mag-check-in. Relax, relax. Good food. Talaga, magkano ulit. Talaga, magkano ulit. Ang room. Din mo niya among view. Ang ila Ate-Mel nga view. Nindot to kay makita gid ang pool. Ang amo kay ang beach ra. Ug ang kalsada sa gawas. Ug na say mga kalubian dire sa ubos. Okay ra man pud kay peaceful man. Mas maka relax jud sa mind kay linaw. Ato lang, pwede maligo. Ito listo. Hello friends, namin sa pool karon sa pangbata. Kay si Amora, gidala nila. Karon ta daw mo tumi og dagat. And sa friends, mo dong mi og dagat maligo. Sila to sa pool nga pangbata. Diri mi dapita maligo. Oras? Sige. Isa ka oras. Yeah, si Sakto pa rin mo. Amora. Gana, isa ka oras ba? Hi, Amora.
I mean, hotel di ay. Hotel na dito.